Masarang daganan sikat diri sa TikTok sa. Tig million followers. Kana mga sikat tinuod ana mo jud tinigalabaw sarap ko na sila. Grabe jud kay manayaw tinuod. Oh, murag managlupad ng mga TL ug magalakaw-lakaw sa. Galutaw. Sarang. Kana po kay Sikor TV oh, kay ba na jud punong palo ana. Di puti mo ko kinali ko mga kalingawan ana mga tawhana na. Bisan og kakalisag kay niyang tawag kay kiyay nila mga lawas. Madalagi hapon. Oh, mas maayos yung i-follow ning Secure TV, no? Si Alvin mo ikadalaan po ng sayo to si Alvin tinuod. Bella! Mao! Na nag-alaway man mo ha? Wala ko'y labot na yung plano? Kusga pa yung tingaw! Tay nung ano eh. Patalinghog po diha. Katubang mga viral ng bagong TikTok karo. Ha? Unsay na bilaro ginuktok? Ayaw po singgit-singgiti kay dili dyan po kubungaw. Makalanta po dyan po na po pananaw. Nabuang biya po siguro kang tawa ka. Tay kadaryo. Dito tikagan ani ni Rodel kay naiapan sa dalunggan. Kasi ganito naibago karon sa TikTok nga kanta. Katong kuan, katong Today I met. Oh, kana. Sige no. Sayaw na ko. Sayan mo. Today I met the one forever home outside. You can make my life, You are you said on every time. And it wasn't matching me. Never time I'm matching me. Never time I let you go. Ito? Oh. Sige. Kabalo na ko stepping. Joy may pangulo. Unsa? Asa man ka video ki ng mga hangol? Bijoy may bala kasabot ka. Wala kang pa-video raman di ay. Pagkabudlay. Kalma Ramon. God bless. Oh, sige Jakay. Plaster na mo na kaya ako na mga videoan. Sa puneng. Asabi David plaster ni. Daw. Irime. Tay sa ano? Wala may music. Ay no. Dili ta ng music makapiright ta na. Nan malisod ta ni pagbayad sa mga utang og kay nato pagkantahon no, may mo nimo kanta. Ako'y kanta na. Play na video diya kay kataon na ako. Ako'y sayaw. Kasayaw? Di ko mo sabay. Dili jakay katong usa ato magatindog sa pud ng kilay, di ka na usa magasayaw. Or pay magpuyo na laman ka kay katong last ganing sayaw nato rin nakasikop ka atong naitawing labay nasamad ng kilay. Oh, Hala, kantar ka, kanta ko. sayaw ko. Muna na yung sayaw din ha na naglumpat na mo? Ay! Belot! Sige, video di Rodel, kay murag kada na me. Kay Dario Star. Okay. The day I met, the days on forever, home outside. You can make my life, you can make my life. You are, you said on every time. Ginsabtan ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Ang turag suy nga akong nadakpan ginhimo ko nalinagpang kadako sa ining ka inday di ka pa malakansi ambo akilabihang buka. Yatin nun nga hulot tiktok na agyanan mo na hinungdan na rin kat akong buna apakse bantay na magnatuha na ron kayo mga istoryahe lagi na mo ron di maayaw. God bless. Bantay na naman rin kayo Pre, ato tayo itong unahan. Makapuso ugbal din ang signal hato. May basinay dagang ka, tumutiktok ka to? Sige pre, baka makasali pa tayo sa mga nagtitiktok doon. Tayo na! Hoy, tagalaw! Oh! Uy Alvin! Ba't may sugat ang iyong mata? Anong nangyari dyan? Unsa? Suga ato na buklan ng sikaw?
Sugat ka karon na anag. Sulig sugat niya kung kinuma. Baka nangaringkat ni mong papangin ka praganta. Hasta kila ni mapaksi na. Ganahan ka, punder mo si Mudron. Tangtang imong ipon, kagpulot ka na. Ay naku Alvin, sumama ka na lang sa amin doon sa may signal. Sumali tayo sa nagtitiktok doon. Tala Ben, buyog tayo. Dali. O sige. Kay basin nyo ka na ka-tiktok ka na mo yung nakapaksin akong kilay. Pakit-on ka na ako kung saan pagpunder na si Mal. Punder lang na pulot lang ng lintikan. 1, 2, 3, go! Tsug! Pag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pam param pam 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 param param pam. Sumabay lang sabay yung sarap na pagkirambam. Tam pa pam pam tung tung. Tong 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 pakitong kitong. Alimango sa dagat. Malaki at Kamu rin ang siguro tiktok ka na. Yati mo. Wala mo kakainom-namuhan eh. Nang inyong ipaksiyan akong kilay. Yati. Punder nyo si Mudron. Punder lagi na. Pukpuk na yung mga ngipon. Pulot na ninyo na. Punder na ron. ay nalitsugas. Maisog na katawa na ka? Kung sa manong katusog na niya ron. Sa sugdan. Sige. Sugdan. Punder ang si Mudron ron. Uy. Tuloy sila kabukot. Tabangin ko rin nga saan mo. Tabangin ko rin nyo. Punder ang si Mudron ron. Ready na ako boss. Sana boss. Sige! Kanang gamay ako boss. Kana! Rini naman sa kamo! Contest nagsayaw ini! Pusta na guyab! Gusto na boss? Gansi ko daan mo. Ikaw wala niya ako na Jeep na ako niya bailot akong uyab na si Gypsy. Wala bihag. Magkinaunsa. Kuha na lang. Hindi kita tagpamage. Dat! Tsara dyan po rin yung mag-brief mag-asayaw day okay? Dagan dyan po rin yung mo heart. Gusto. Kanang mapilde, mooy magabrep magauli. Aw, kana tood. Mas mayo na. Sayaw ramanday na. Sige. Mr. Dizzy Music. Wala may DJ. So, naman may sound system. Kasi kung saan kanta kuha na eh. Sino? Sumakantahan ng mga lagi kayo mga karaan sa una 1990. Sige ka. Sa system. Tukar. Sige, kami una! Hit ba, this smooth! Ay, liko! Ay, liko! Ay, liko! I love you! Tot, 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 torot, tot, torororo, tot, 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 torororo, tot, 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 torororo, tot. Pasegi bistora, halabahugi, skure, pa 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 pa, pa pam pa pam pa pam, para pa pam, param pam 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 pam, param pam pam, param pam pam. Where I know this everything okay. Pasok kutsara, bing bing bing, bing bing bing, bing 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 bing, bing bing bing, bing bing, bing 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 bing, bing bing. Bing bang, bing bang, bing bang, bing bang. Ko ang iyong paunahin, makatabi ka lang sa akin, nagtikas lang tingin. Baby ko si kulot, inaalis ng aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako parang hinihilot. Sa mga ngiti ng mga kulot. Sayaw, choy. Sige lagpakisoy, ang mga tisoy. Mura o gidongoy, galangoy-langoy. Sigig tapok-tapok, mura ka dakop-dapok. Sigig pangita, og samok-samok. Karong adlaw ang taod karon nga nga buta. Isa, asa ban mo? Muli na may kay. Iniwapong sound system. Wala may daganan.
Tayo. Dali. Play. Play. Play na pa. Pro ka na pa. Mana? Oh. Lupad mo? Gasalibo na. Gasalibo. Silan. Bilat nga ba't ng lawang Sige pula man kaingon ng bilat. Ikaw na gusto ng bilat. Unsa ining lisod adi ay? Nabasa na ng screen. Nabasa akong screen. Luage. Nabasa ko ari. Kasi maka-appeal to ba? Punta tayo. Yan ang ab namin po. Today I met forever, hold your hand. Today I met. Kung inakala mo isang lingwahe lang mapapala mo, wala kang And that's today. Katawag. Yo, so mag-shoutout tayo sa YouTube. Shoutout JC Milian, Dario, Manuales, Merijen Barrilio, Buro, Angeline, Logonian, Tabay. Yeah, come on. Shout out Alivio family. So shout out sa kuya si Rustam Railungsod, siyang kauban na si Apostol Cordova, Role Erigero, Jordan Erigero, Mark Erigero. So shout out, stay safe. So thank you for watching always. So shout out sa Kwantod, Alivio family. Yo, keep safe. Victorious Castillo, Stockyard Vines, Gisa Iturriaga Pader, Gisa Iturriaga, Careless Whisper. So, Song Lover and Arwen Barola, Galibo Rose and MJ Dimano, Mark Viola. Mary Grace Flores, Retard Vlogs, Dante Aguilar, Ninyo Ansong, Pugmura. Shout out sa akong family. Shout out po sa akong family tuwang. Shoutout Geralde Magsayo, Genevieve Magsayo, Angeline Magsayo, watching from Kandapin. Oh no. Shout out ko sa silingan ni Vincent Angel. Oh no. Oh no. Shout out ko, ilang medalyo nga si Division. Ang division? Jibshin. Shout out niya mga. Daghan ni kuya. Jibshin na, tawag Jibshin. Division. Division pag province ito na. Joke. Jibshin? Jibshin na ito. Sila ya. Kilaman. Wala gagan. Shout out mo kasi kumaka. Sige, sana. Ayaw kay. Bagger! So, Marta. Sa Marta tarang guys, huwag kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell, o follow po mo sa mong account, TikTok, Facebook. So, nag-update po may dito mga content nga kabuang yapon. So, salamat sa inyong suporta, o dito tanan. #mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out. God